Asin na tinangloko kanya kitoy. Nagbanglo. Hindi nga, sobrang niya anti ko dyan eh. Ang piriton sa ijay. Dati igong na nga ako, itlog king mantika na. Iguray ka man ta iprapag. Kanayin nak nga barad-barad no, ginaw na pirabi eh. Ang manti masidan, nagperito nakmanti itlog tak sumuti. Nalaka nga maluto. Manay ato yun sisyak lang mo. Ay. Ito man yung dishwashing, ikabig ka dito takapulpulay na. Mga tanga bakbagatan nga kwa. Kanakigto-kigtutun kiyo kwa. Tatay sunod at tatay magkigtut. Mahal alas gawin ugali na. Manda ka tata. Mangan ka ti kwa, nakabangbanglo nga itlog. Kung gusto ay tan. Kasi ka aduna dyan nakita-kita yung mga kwa na. Yeah. Ito man yung yelo, kakulkulay ti mantika na. Nagbego ka pumanaw ko siya yan. Ni, ang ganda pakul ko. Patak na, ganda pakul ko. Agkabaw na ka talaga. Ito pumanaw, tanalipatan na kami dyan pakul na. Kabaw nga bakbukatan na ito. Igure ka bukan ko isukatan. Nakabang-awan pa ito na. Aman yung kakulkulay na. Ito, dyan tayo. Gusto mo. Sinakal. Sayang aja apoy na. Ano, san ati kasi nga biyag itlog ti masidang na imaslat ta. Dati nga naguni. Ikabil mo ti itlog. Psst, kunanakot. Abay ko nabanglo. Ano nangyari dito? Yung pinabanglo. Itlog nga maperito. Agas asukon ni. Daan siguro ati itlog. Daan sa. Pagon ko lang. Deserve mo ay tap. Labutag namdamat tiniwat mo nga mga ti itlog. Ti kinachismosam. Tagong gulam. Barad-barad din. Nakta nga niya ka. Madi nga talaga. Haan nga maperito kas na malinlinta. Nabanglo. Agas ati itlog ko. Da siguro ti kwa niya. Nabanglo. Agas ati itlog. Isabali. Agas shampoo. Agas shampoo. Hambot ka mantika, daytay. Adda siguro tinanglo ko kanyak ditay nga. Ni. Nakabangbanglo. Ni, kita nangyari. Tumalinlinta. Nakabangbanglo. Adda ti nang kwa kanyak itoy, nanglo ko kanyak itoy. Asin na tinanglo ko kanyak itoy. Ni, nagbanglo. Dishwashing, sinukatan nyo ti dishwashing, dahi ti kwa, mantika. Ay, apo kayo mat. Kumkumpar na lang. Tagtripan nyo ano hanga kastoy. Sabali kayo mat, nagtrip mat. Kunakon kat. Sika siguro ti salarin niya. Sino katamti dishwashing dahi jay mantika. Wala ino po bra. Ang tugtugaw nakita yung cellphone. Aba, umisam-isam ka dita? Ano ko ma? Kachat ko dyan lakay ko. O, anyang arday ta data? Ta, isuk-suk-suk mo ta? Toy! O, Dishwashing ni mama, toy! dishwashing ni mama. Bon, kita man ni Insukat mo. Kunakon kat. Insukat mo. Kuha ni mama ito. Pinagtripan nak. Sabali ka mat nga. Mat nga kasta amom nga makan ajelot-lutwak sukatam ti dishwashing. Hanga kasta nung maminsan mo ulitin dayta.